buangan ni mo bayong. Grabe kung kaang-kaang atong imsay gabi god gibutangan to nimong maayo di ay. Isay. Oh. Ay. Nanghang ang buganan. Pastilan. Iman. Kining ako basta maon ni mugahi. Basta kay magguwang rang itoy no. Oo, magguwang rang itoy. Pastilan og napay dunggan itoy. Kasubuungan og kanang Usa ka baldiro no. Oh. Grabe. Manahan mao lagi niya ang ato watay problema sa bunal kay mga dagko magani wa na gani halos musukol na tong mga babae kay managan man kay tungod ko ng dagko kay tagbunal niya. Ang problema ang luoy na to ani kitang tulo sa tong amigo na to nga kuyog na tong tulo ang usa na to perting luuya kay amigo na to wa murag ni teleport wa palibak kay wa na sa kakat unsa man nakatus mo kagabi wallahi wala may sugot ko babae kay las kong gidiskartian ba ibo kay ko ato bay nya pati katong kamayon ba katong o kini mo mo nga pagpangihin ako ba ug bantin lipot di ay nagsigpoon tay mo natagbo pangita pagsigpo na ako kasama bay pagtanaw niya nga perti man kabay kay bugal-bugalan ko ay tani bay di nga to nimo nga ay bugal-bugal kilok magana ng kigwa tamot na ng manghos kigwa tingnan bitaw na ko ana ganahan jud sa katugon makabughat ba gusto niya parehas to di ba ano ba sekreto ni mga dagko gid mo bay ang amo ang sekreto na mo ni bay buyo batir gin sa yun na bay na kayo naarta na daghan dire ang pagpadako bay oy libon ato ka libon mga libon pamilyar ka kanang hagunoy pamilyar ka na pang-ilom na dili na ang uban ang uban himuon ra gina siyang tissue tissue pero kibo ka mo na sekreto na mo na ni Dudong Buyong nga kanang ana ba ang uban dahon ana anak nimo kabantay ka ng budbud nga inana ba ug ana na bay mo pangsyon man mo anak man nagtaas ana ka nya ana pag nimo nya kanang ang kanang uban kauno nimo man sige bay nya mo ipik dayon oy unsa man taong ka alay aris ako bay asa naman ka oy aris ako bay oy Ito, magkagwan. Ito totoo. Manimaw, turong agunoy, murag ikan limbang. Mana resulta ng pating gamayag patitin. Pating loya ba? Bisa maayo siguro. Kung anong tunog bangagan, unya lubngan atong katong bomba mga anak-anak ba? Lubngan ito ka. Para mumurot ba? Murag balon. Kaya balon nga. Kadana ba? Basin ko ron na may chan. Wala na nga unro kagunoy. May gani nagkakaguloy. Tinuod ito sulti sa mga abay. Kaunon ko. Yung ang sadian padako diyan. No. Yaro pa ni. Ako ning ipanghambog sa mga babae ba. Gusto gabi yun niya sa natagbo ka. Hal, nanghang magaling ako agad ito brakas tagbaw. Sana all. Wala yata, uy. Ikaw? Wala ra. Ha? Chill ra ka? Sus. Why ayo gausik-usik lang sa oras. Ano naman? Wala kami kama. Saan sa yung kama nga? Nangihi siya ba na? Ako tang glipot kay ako tang anaon tan kung dako ba? Sus, wa mo po naklaro, oy, gamay mo ani. Why challenge? Wala ang saan ka. Sus, gamay di kayo. Paka-disappoint na lang. Kaya may panggigwag gilok pa. Ya, sus. Uy, gilok di ka nagigwa. Nara, nagpalibak. Ay, muna. Sige, sini mo. Ari ko pa kay. Sig, ang atong naudlot nga kagahapon ba pwede ba nato ipadayon? May palagi ko nung kigwa, gilok pa. Pagkaag na, gunin mo, oray ka mo, pakita gyapon kanako, no? Ako ba makain, ana? Pinag mo pakita, gubay, uy. Oy, kuan anin, tubo na ni. Nini nga na, Mars. Labo kay kanyo. Di, Saan ka? tubo na ni. Ito na. Pero tayo sa bak, home ka lang agunoy, uy. Animaho. Muna sikreto ba, para padako ba? Si padala, padala ka to, uy. Hagunoy nga, ilo manag. Di, ingon ako mga amigo. Pakanon kong hagunoy. Ay, dito. Na ang uban maihaplat na iyata. Ay, hampol.
Gipulog kasi mga Mo amigo. nya, gusto ko na ya. matugod. Kamu gusto Oy. mo tanaw. Sayop na imong amigo oy, kinangano. Di gusto ba mo tanaw? Oh, tama. Oh, sige, kita. Wala ikaw lang. Mutan out naman. Sige, ito na ang. Hala na. Asal oh. Wa lagi mo gimaw. Muna siya ko sa inyo. Naunsa naman taon to eh. Ipulog ko nila Cesar buyo. Nagbabulog man ka atong mga muryo-muryo man taon to oy. Labaw pa man sa atong Ako pa nimo no. Adto na lang kasanyuan na lang siya paggawas. Ni madana lang ni oy. Ay, sa'yo kasi madap. Stroke ko. Madami.